identifying numbers that is one more or labaw ug usa. Moingon ganita og one more sa atong pinulungan labaw ug usa. Labaw ug usa. One more ang numero nga labaw og usa. Aduna kita dinhi usa, duha. Duha ka bituon. Ang duha nga bituon ug usa, duha, tulo. Tulo ka bituon. Ang duha ka bituon ug tulo ka bituon. Ang tulo labaw ug usa sa duha. Ang tulo labaw ug usa sa duha. Awa ang bula. Aduna kitay bula, pila kaha na siya kabuok. Pila kabuok ang bula? Aduna kitay usa. Usa ka bula. Usa ka buok bula. Kunan nako og usa ka bula. Magdugang ta og usa ka bula. Kana. Pila na kabuok ang bula? Pila naman na sila kabuok? Sige daw, ipha. Tay, duha. Duha ka bula. Pila ang akong gidugang or gipuno? Pila man tong akong gidugang? Usa ra man to siya ka bula kaganina nya. Karon nahimo ng duha. Pila man ang akong gidugang or gipuno? Nagdugang ko og usa ka bula. Nagdugang og usa. Usa ka bula nahimong duha ka bula. Ang usa ka bula kaganina karon nahimo ng duha kay ako manggipun-an og usa. Ang buot pasabot ang duha ka bula labaw ug usa sa usa ka bula. Ang duha kuno ka bula labaw ug usa. Labaw ug usa sa usa ka bula. Sa simbolo duha labaw ug usa sa usa. Gikan sa duha usa, duha. Aduna na usab kitay duha ka bula. Gikan sa duha ka bula. Pila na ka buok bula? Duha. Gikan kuno sa duha ka bula. Kung magpuno ta og usa, mahimong pila naman na siya? Iha pa daw. Pila na ka buok ang bula? Adunay tulo. Nahimo na siyang tulo. So, gikan sa duha ka bula, kung magbutang ta og usa, magpuno og usa, labuan na to og usa, mahimo na siyang tulo. Ang buot pasabot, ang tulo ka bula, labaw og usa sa duha ka bula. Ang tulo ka bula, labaw og usa sa duha ka bula. Sa simbolo, tulo, labaw ug usa sa duha. Hatagan ka og siyam ka baso. Sige daw, kung tagaan ka og siyam ka baso. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Naakay siyam ka baso. Unsa nga numero labaw ug usa sa siyam? Unsa kaha nga numero ang labaw ug usa sa siyam? Kini sayon ra tubagon kung imong lantawon ang linya sa siyam ka baso nga anaay milabaw nga usa. Kini mao ni siya ang siyam ka baso nga
nga naay milabaw nga usa. Kung atong ihapon tanan, sige daw, pila naman ka buok baso kung naay labaw og usa? Nahimo na siyang napulo. Nahimo nang napulo ka baso. Busa, kung maghihap ka, ang numero nga sunod sa usa ka numero labaw ug usa sa iyang gisundan. Sama ni ini. Siya usa, ang kini ang duha, labaw siya ug usa sa usa. Ang tulo, labaw ug usa sa duha. Og ito padayon. Ang duha, labaw ug usa sa usa. Ang tulo, labaw ug usa sa duha. Ang upat, labaw ug usa sa tulo. Unya, ang lima, labaw ug usa sa upat. Okay, kung ito pa isumpay, kining unom, labaw na po siya ug usa sa lima. Unya, kining pito, labaw na po siya ug usa sa unom. Ana na siya para masabtan nato kung unsa ang numero nga labaw ug usa. Pink nga bag. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Unom ka pink nga bag. Ug ang blue, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Ang blank nga blue nga bag, labaw ug usa sa unom ka pink nga bag. Daw, sa kuno to, pila to ang blue? Ang blue nga bag, labaw ug usa sa pink nga bag. Ang pito, pito ka blue nga bag, labaw ug usa sa unom ka pink nga bag. Ilha ang numero nga labaw ug usa sa gipakita nga numero. Pilia ang letra sa insakto nga numero. Sige, sa atong ang atong numero ang upat. Number 4 or ang upat. Unsa nga numero ang labaw ug usa sa upat? Letter A, tulo. Letter B, lima. Or letter C, duha. Sige daw. Unsa nga numero ang labaw ug usa sa upat? Tulo, lima, or duha. Letter B, lima. Ang lima, labaw ug usa sa upat. Sunod nato nga numero, siyam or ang number 9. Sige, unsa nga numero ang labaw ug usa sa siyam? Letter A, 8. Letter B, 7. Letter C, 10. Sige daw, asa man din ha ang labaw ug usa sa siyam? Letter C. Very good. Letter C. 10. Ang 10 labaw usa sa siyam. 3. Duha. Unsa nga numero ang labaw usa sa duha? Letter A, 7. Letter B, 3. Or letter C, 6. Asa man din ha ang labaw usa sa duha? Letter B. Letter B. Ang tulo, labaw ug usa sa duha. Number 4, ang atong numero ang 8. Unsa nga numero ang labaw ug usa sa 8? Letter A, 7. Letter B, 9. Letter C, 6. Daw, asa man din ha nga numero ang labaw ug usa sa 8? Letter B. Letter B. Ang siyam, labaw ug usa sa 8. 5. Usa. Sayon na kayo. Usa. Unsa nga numero ang labaw ug usa sa usa? Letter A, 2. Letter B, 3. Or letter C, 4. Asa man din ha ang labaw ug usa sa usa? Very good. Ang letter A, duha. Ang duha, labaw ug usa sa usa.
numero nga labaw ug usa o one more than gikan sa gihatag nga numero. Hinaot ko nga aduna kamoy nakatunan. Daghang salamat!